Tuman juga kamu gila. Ayam pun kita baca surprise nang angamul kita. Nang jahat juga. Nang mana serba nanti. Nang ada ini. Nasa haniba kamu lagi. Pertama, Yesus Iya tengah putih itu mana ada mana kaya. Ini hidup yang kaya saya mau berkawan. Nangkang na kayo mana? Nangkang inyo gumawa. Yung pagkama iman to temptation hanipang orang ki. Iman lang mo po hanipang orang ki. Yung pagkama 18 na minggu. Wangan na minggu chai ko na ichiba. Yung pagkama na ngapana pago iman na chan ko ni ngatan pa. Iman hado ni sa hado anu tu iso bay na tatan. Iman jai mo po hado anu tu iso iman hado ni ang na tampa. Yung pagkama tiya awang ba taidem. Yin division nang kadalan tomat anu chan yung Amen. Siapa nih mau ayo lagi yo nang yo. Ang anak ko chow ha sa wapan go chu nang may malam mo ni bila kana go chu nang pa na file hay board bila kana go chu nang pa
Oh, haleluya kita pastor. Kita kita akan menghadirkan dominasi. Ini orang lain akan nangis. Kanta mo dikil lang kana. Chuma dimulai kanta mo dikil kana go chuma na go. Lalu program dasar penumpang. Service na penumpang di mana jangan apa Ada open ni tambah. Kawan nang hirap na tuloy tambah. Ani na siya apay kutoy sa lili yung may sulam yang ki. Ang kawan nang gamin yung pawi Jesus Christ ang yung upa ng mga iyo. Amen. Bago din yung sabi lang. Aman. Ini na new ham sinindu. Nyokam. Iya long pa pumer ng upay bukata. Haleluya. Ano sa ato man tang tapay bukan kapay bisinya. Na hagaram yin pay pa cham tay le cham ko. aga gom ka gom thung kha chu niu aga to ang thung thwa cham la sa ma benon nga chi ran le aga ni hi le ha li kung aga ka ang nga hong pong cha yu lam alam thang ga len hating la aga ne hi che ha ik pai ya chu phu khat che dai ta la aga ne tu ka ku nyu man hang ba wa ya ne tam pha ku cha bo chin ni man phai ma le thau mai man ma pha kai le ga gal le cha ba ku ne khat ti kha aga gom thung kha thung a yin ne ya ni aga ne fe le do le pa aga ku pa ku phải chi ai bị xem may là cả này pha tụ mình bộ pha lên nằm có ăn không mình có bác mình tay nó cất đâu cả lỗ mà cả ăn không lên trong pha Sa pay bua i hadaw ta ong pay bu hadaw mong hadaw ki tak puno hadaw de sa malis din yang kay me tiếng hầm mây tại ano yao kian na ok puno hada mong may yang li yong pha bu yo pu hi pag ya pha se ano hong li mong may wan de hang apong yi tau ba hong li mong may tai ano ya ha hang ya ha pai bu hadaw apong yi tau tau ching ne hadaw apong tau lak ching ne yo pha se ta yang pai bu Long pa pumanong. Long pa ato teman pa nyo ma long pa pumanong upay bungonang hayanga. Jan mo pumanok. Teman gangsal na tapo. Teman yop pu kaya, teman nam no pu kaya. I may tambu sagi pa bungonang. Kawang tajalak ba teman mo ilane. Minyong pa nang kawang may tambu au piyo tak piyo. Kawang tiyop mo kaya siya to hato China tam naki. Kawang nang ayan chalo sang so ang atamba. Yungan ne may tampa cha yaw halak ke galuma nang yungan halak ke yop ju kum ne chonga yungan ne thai mai man man le Haleluya. Praise the Lord.